Hello mga ka-DJ, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Karon day atong i-upload ang laing sumpay din sugilanon sa Layla Libat ug sa dili pa. Ako day basahon ni pipila nga nag-comment si Kailas Wita Pustadero. Subsahon ay Kailas Wita Pustadero. Rickson Layla, gusto nako nga magadayon listening, always hear ko it. Salamat kayo no. Kayla Wista Postadero o kang Led Heaven, salamat kayo dol. Ay in town sir idol, thank you jud kaayo sir, salamat kayo no sa pagpaminaw Led Heaven. O kang Hobilin Roy, thanks admin, sige kog hulat ani nga sumpay, salamat kayo no Jubilin Roy sa imong pagpaminaw. O kang Rocky Vlog, in love na si Layla, mao gyud. O kang Analona Kanyo, sakit akong tiyan, sige katawa, salamat kayo no. Analona ko na lisod yung pasahon ay. O kang Rocky Vlog hapon, kanindot sa drama sir, salamat kayo no sa pagpaminaw. O kang Manilin Sugabot, salamat dol sa paglitok nimo sa akong ngalan dol. Sige jud ko paminaw ani o panaminaw sad ko tong panahon na pero wala pa ko kasunod tanan. Salamat sa paglitok sa akong ngalan, akong anak o akong bana, malingaw jud kayo mi sa inyong drama. Salamat kayo no Manilin Sugabon sa imong pagpaminaw. Mayno di ta maglangan niya ang sumpay ning sugilanon. Layla Libat Part 26. Ipapriso ka. Mamo gini mahitabo kuno ni pasanginlan nga ng lugos. Dakpon man na unya ipapriso. Ato ka muting kagawas prisuhan ana. Og di ka gusto nga mapriso ko? Mao ba? Dili. Nganong dili makaganahan nga mapriso ko? Kay unsa? Lausa? Ay, natural. Ka-in love ka ko nimo. Oh. Tinuod ka, Layla? In love ka na ko? Kuan. Ha? Kuan kanang murag in love, murag dili. Oh. Pagklaro ra, Layla. Unsa man? Maura ba na gisulti nimo ni Bimbo? Nagtuo na gid siya nga in love ka na ko, ha? Lisod yun ka problema, Layla. Buwa nga sabitan ako reson, oy. Ano mo sa namiso sa kong utok, no? Ay, nagsimang. Ha? Soltegos tinuod. Unsa man? In love ka na ko? O dili? Yes or no ra ang tubag? No, yes. Oh. Ha? Unsay no yes? No og yes, good. Klaruha ra na, Layla? No, kay wa ko kasuway nga ma-in love. O kunon sa bation kun ma-in love. No, hindi ko kasiguro. Yes, kay mo ni gidiktar sa kong utok. O gusto kang mahibaw kung in love bagid ka na ko? Ha? Aw. Kinala may bawg ko. Aron, sa paglikay naman ako nimo. Oh, ganong likayan mo ko nimo? Ang abi, makabuang ba kuno na mahigugma? Maglukdo ra ba kuno kang sapatos ana kung mabuang na ka? Amawa gini mo, Layla, eh. Tawa lagi ka. Naghatag na ko kalipay ni mo, no, Rickson, no? Oh, gamay. Dako-dako alang sa puy. Hoy, Layla. Kinahanglan barugan na mo, ha? Nga in love ka na ko. So? Ay di pa lagi ko sure kung in love ako ni mo o dili. Naibagi, aron mahibaw ang yun nato kung in love ba ka na ko o dili. Sa tinudanay nga pagbati. Unsaon man? I-testa ka. Ha? Imo ko i-test? Mura rin ko yung nag-eskwela. Mura pag mag-agi testing. Natural. Unsa man? Ready na ka? Hala, ayaw una, oy. Kay, hikul baan mong koreksyon, oy. Unsa?
Anong gikulbaan man ka? Ambot lang. Nakiskot pa lang gani kag test-test. Ay, kikulbaan ako. Dali, dali. Ha? Malingkod tang duha. Anha ta diha sa sofa. Pagtarong rago diha, Digoy. Usagoy na in love si Laila kang Rexon. Ay maulag ginay na sukan nila ni Venus o Bimbo. Mauday nga gibugno kanila. Mas kang paita mga tawhana. Ako may pahimong tanoy. Medyo may sakit. Ay. Asa? Sakit akong kutog-kutog nga naigo sa Oy. ni Bimbo. Ha? Oh. Ambi. Dali ko na atong tanawon ko na unsan lang imong bunog asa dapit. Na diri sa kilid. Dire? Oy. May balhin dapit sa akong tiyan. Asa? Kini? Kana hilutag gamay. Paingon sa ubos. Abi ni mo. Paingon git sa ubos. Mahutol na ako'y ikumpisa ni mo. Kumpisal na sab. O sige, dali adigoy kay maputol na sab na. Dali Abi ni mo, ma'am, diri. Unsa tigoy? Ako ba, ma'am? Ngano lagi ka? Na ako'y kipati sa akong dughan, ma'am. Unsa lagi? Pagdali kay maputol na sab. Giatay na. Hoy, Dikoy! Giahak, giningiw-ngiwa. Kasamok ba ni mo? Sa sunod nga manawag si Rexon nimo. Ing na nga patawagon gid sa nako. Kung dili siya gusto nga magubang yung kinabuhi. Venom. Ing na gid siya. Nga dili gid ko musugot nga dili mahinayon ang among kasal. Kasabot ka? Kung gubon niya akong kinabuhi, gubon ko usab siya. Ngayon naman ang kinabuhi ni Dorikson, day, ang imo ramay naguba. Mga yapag mo! Chupe, ay nagbalik, oy! Ay nagbalik! Marag nakatag-iyas pultahan. Pinalamba pa. Mayuntag, matunok tong maldita. Aron di na to makapangharas nato din himam. Murag dako ang problema nga gimugna ni Rexon og Laila di. Unya na ka ng ilang problema, ma'am. Tiwason na ako ang akong pagkumpisal ni mo. Ay na lang, oy. Unya na lang na, Digoy. Guba akong mood. Kini ko si Venus, ngiw-ngiw nga dako, mo'y nakaingon ng tanan. Oh, nagatubangay naman yung taglingkod. Sa may itong buhaton. Ikaw ang dunay buhaton, Laila. O dili ako. Ako? Hala, oy. Samot ang gikulbaan ko na Rexon, oy. Kaya ako magay dunay buhaton. Gusto mo ka kang mahibaw kung in love ba ka na ako o dili? Ay, o lagi. Unya, sa may akong buhaton. Muhikap ka na ako. Ako? Muhikap ni mo? Oh, muhikap ka na ako. Di lang katingali ko, oy. Gusto mo ka kang mahibaw kung in love ba ka na ako? Oh, pero ano na mahikap-hikap? Kung asam sa kumuhikap ni mo. Mga parts sa akong lawas ang hikapon mo. Ay, di lang ko, oy. Binastos man na. Ano ko binastos? Wa pa gani ko musulti kung asa ka hikap. Bastos na? Unsam ka, Laila, eh. Ang imo hunahuna ang bastos. Oh, ha? Sige. Unya, asa man ko hikap. Ang una ni mo hikapon, ang akong buhok sa ulo. Buhok sa o? Hingot Oh. anta ka? Imong sudlayon, sa imong mga tudlo ang akong buhok. Paingon sa akong luyo. Ay, maora din akong buhaton. Oh, Sus, maura ni buhaton mo, Laila. Pero, samtang magsudlay ka sa akong buhok sa imong mga tudlo, paminawa ug maayo ang imong bation. ay, sige. Unya, magsugod ako. Sige. Barog diha. Og tindog diri sa kuwatabangan. Ha?
Pero nausa naman hinoon eh. Ikaw naman hinoon akong kauban, Bimbo. Kung tinuod ba ni Nias kung una-una, di yun ako mapasaylo si Rexon Virus. Mao na ginoon niya ng higayon na nga magguba ang among kasuod. Dili mo ang ibasulon si Hexon. Katong imong laylang na buang. Klaro na lang kayo. Nagitintaling akong Rexon. Posible sab nga si Rexon ang nagplano sa tanan. Ug kana ang kinahanglang atong mahibawan. Sige na, Layla. Sudlayan na si mga tudlo ang akong buhok. Ay, kuan man. Mura magkilok. Ha? Tagilok. Kuan, gilok akong gibati ba? Sige na. Ika pa na nga akong buhok sa Uliki, ay paglihok ha, kay... Nganong miagikik mo ka diha? Ha? Kuan, kahumok si mo buhok, oy. Sabay mo shampoo. Kadagan ba ni mo pangutana, Layla? Una, nana. Sudlan na ko akong mga tudlo si mong buhok. Humuka gini mo buhok, oy, Rexon. Okay. Ang sunod ni mong hikapon, ang akong lips. Unsa? Ang imong lips? Oh. Ha? Kagilok, ana? Ha? Unsa may gilok? Ha, Layla? Kuan, kanang, ang imong lips. Daday, pwede laktawan lang na. Dili mahimo. Tungod kay anhi dinhi, masukod kung unsa gitinuod imong gibati nako. Hala no? Sure ka, mahikap ko na imong lips, Rexon? Oh, Layla, ikapa sa imong tudlo ang akong lips. Sige. Hikapon na ako, ha? So, unsa may gibati nimo nga gihikap nimo nga akong lips? Kuan, miinit. Ha? Unsay may init? Miinit akong dughan. Mao ba? Kung mao na, in love ka nako. Tinuod ka? Muna ilahanan kung in love ta sa lalaki? Manginit atong dughan? Kumuhikap ta sa lips sa lalaki? Oo, mauna. In love kita ko nimo. Mauna. Kaklaro, ana. Busa, Layla. Kinahanglan nga, di na gud nimo usbon ang imong pagbalibad ni Bimbo, ha? Sultihi ko siya sa imong gibati. Nahinayak rami kag angko ni Bimbo nga, in love ka nako. Di na nimo bakwion pa. Tuod no. Dako ni nimo sayop nga, imog yung barugan. Nga in love ka nako. Hala no. Di na nimo mahimong bakwion. Kay, nakabati na mas Bimbo sa imong gisulti. Nganong bakwion man? Barugan na nako nga in love ko nimo. At least tahon gug ko. Kaya na nako ipakita nila nga in love ko kay kunimo. Kana? Og ikaw, kinala maglikay-likay sab ka nako. Oh, anong malikay mo ko nimo? Aron dili ka mapagan sa kasuko ni Bimbo. Imo na sab. Shot? Di ko minom. Nagbinag-usap ka da? Sa una? Kung doon na kay problema, bisan gamay kaayo, ikay mag-una-unag inom. Onya karon, bisan gamay? Gusto ko mag-una-una. Kung saon nga magkasulti mo si Layla pagbalik. O dili ba ka si Rexon? Sila ilagi ng angay tang basulon ini nagkabuang tang kasal, Bimbo. May natampusab ni ini si Rexon. Unsa? Dili ma-inlove si Layla, Rexon. Kuno siya gibuhat kang Layla nga. Unsa? Pero sila ilagi ng angay basulon sa tanan. Di mahimong ila kong buangon. Mao na, og dili sagad hinuon mahimo. Nga dili mahinayon ng among kasal ni Rexon. Kinahanglan magkaroon na tagpaagi. Kung saon nga matultulan sila. Hambot ba, oy? Abi ni mo, Bimbo. Mura nagmabuak ang akong os pag huna-huna. Pero bisag usawag yung ko'y mahuna-hunaan.
nga nag-ibog-ibog si Rexon. Dako yung sayo! Mauya to'y pakita nila. Nga ako rin doon kibati para ni mo, Rexon. Nga ako rin in love ni mo. Aron diligid masuko ni Mas Bimbo. Nga nang concern mo ka na ko, Layla? Ha? Walang. Hindi lang lagi ko ganahan nga magkagubot. Pahikap ako usap si mga lips, be. Sige. Hikap na. Wala. Nunsa ka? Ngano ka, oy? Ngano kalit mo kagatawa niya? Nga naman ni, uy. Mura magbigay mo kakong kutukutos paghikap na ko si mong lips. Maugin na ang klarong ilhanan, Layla. Nga in love ka na ko. Maujud? Unya, ang sunod mong hikapon, mawang akong dugan. Ha? O nga nahikapon man ako imong dughan? Aron, makonfirm kini mo ang imong gibati nga love para nako. Na din ay confirm. Sige. Ako nahikapon imong dughan, ha? Klaro ha paghikap, anong gikingking mo na imong imong tudlo? Ang imong pad ang ihikap sa kundugan. Aw, lagi. Wato na, pasriling pagani ko. Really? Nana ha. Hala, kainit to kagahi. Ha? Sa init o gahi? Ang imong dughan ba, init kisang pad o gahi? Nganong may agig-iklom sa gani ha? Ang kuan. Lain na sa kong gibati, oy. Murag magnay kuryente. Unsay kuryente ba? Kuan ba? Murag nang kuryente ang imong dughan sa akong pad. Unya, midagan paingon sa akong dughan. Hala. Ngano ingon ini man ni Rexon? Nganong gihikap na nimo sa duha nimo kapad akong kamot. Paduol sa akong dugan, Layla. Ha? Idaitol ang imong dunggan sa akong dugan, Layla. Ha? Nga naman? Aron, musamot nga makonfirm nimo nga in love ka na ko. Mao ba? Sige. Ako idaito lang akong dunggan sa imong dughan, ha? Hala, Rexon? Kusuga sa pitik si mong kasing-kasing, oy. Unsa may iyong gisulti? Ha? Unsay gisulti sa akong kasing-kasing, Layla? Ang gisulti? Ayaw pagkiat. Pamatiag maayo ang akong kasing-kasing. May ingon siyang na Layla, I love you. Layla. Rexon, nganong kikunitan man ani mo ko naong? Rexon? Layla, please. Itukmot ko. Sa sunod gayon, nakakanti ka. Likay, ayaw paggunit na ko. Ingo na naman ka. Ako kasabot ni mo. Kinahanglang mahadlo ka sa posibleng buhaton ako imulala. Lalaki ko. O babae ka. Pero ikaw may nagunaon na, Bi. Kanya masukong ka. Hindi ko kasabot ni mo. Kinahanglang way mahitabo na to samtang ni ata din hingapita. Munay among kikasabutan. Ikasabutan? Ni kinsa? Sa imong amahan. Nititulong sito. Rexon, klaro ako, no? O saman, sinabutan niyo ni Papa ning nahitabo na to. Apakidnap na ako, ha? Siya lang niya ang pangutan, ha? Kung magkita mo. Hindi ko mo sabot dito, Hanay. Ano ka naapil naman si Papa Luisito siya istorya? Kumusta naman ka si Papa Luisito? Sir Luisito? Nganong imo kong gipatawag, sir? Sir? Digoy. Ikapoy na ko. Sir? Ayaw pagsultihan na, sir. Uy, ayaw na. Wa para ba mabalik si Layla o Dong Rexon? Lingkod diha sa kong kilid.
Sir. Murag importante ka ng imong tuyo na ko, sir. O, Tigoy. Importante kay ni. Nagkinahanglan ko sa tinuod. Unsa man ang tinuura, sir? Bahin kini kang Layla. Kang Layla. Kay nga maday si Layla, sir? Sulti sa tinuod. Diin mo magkuha si Layla. Gusto ko gagikan mismo sa imong ba ang kamaturan. Kagusto kong mahibawan, Tigoy. Sir. Unsa ang tinuod nga istorya ni Layla. Sir. Sir Luisito. Unsay luwa ko, sir? Padayon sa pag-asoy. Samtang may panahon pa ko sa paghatag sa kong pasaylo nimo. Sir, ang tinuod. Gikapoy na kong pangitaw sa imong anak nga libat. Mao nga Nagunsa. Nag-adisyon na lang ko mga batanong libat nga babae sa lain-laing barangay. Pasaylo atawon ko, Sir Luis. Pasaylo ako nga mo kang giilad ni Layla. Nahibaw ko. Naibaw ka, sir? O, Digoy. Dugay ra kong nahibaw. Kadili ko yun anak si Layla. Pero, nganong nahibaw man ka, Sir Luisito? Tungod kay hilom kong nagpa-DNA test ni Layla. Unsa? Oh. Sorry, sir. Tinuod kini, sir. Ayaw pag-atubag mga chika, Digoy. Nag-face mask maha ako, sir. Nahinumdum ka ba? O sa kahigayon ni Ana? Nagipadag ko si Layla ni Rickson sa doktor. Oo, sir. Maog kadtong panahon na. Nagikuhaan og sampol si Layla para sa DNA test. Kuan, sir. Sorry, sir. Sorry nga. Pamati, Digoy. Oh. Nahibaw kagod na. Kung unsa ko kakontra ang mga taong tikasan. Sir. Pero sorry, good, sir, nga akong gidadi ni si Layla sa imong panimay, sir. Sorry, good, sir. Mapasaylo lang taka, Digoy. Kung mosaad ka na ako. Unsa may ako isaad ni mo, sir? Unsa? Kay ako gigang saaran. Isaad na ako. Gawa kay sultihan sa itong ipanagsultihan karon. Unsa, sir? Labaw na silay. Sir. Ikamalaka na ko ako ng isaad ni mo. Dili mahimong mahibaw si Layla nga ako siyang gipa-DNA test. Sir, ikamalaka niya na. Dili mahibaw si Layla. Kawas pa. Naibaw naman siyang daan. Nga dili yun siya ni mo, anak. Pasag di na lang ang among relasyon sa usag-usa. Unya, sir, unsa man, di na ba lang yun mo ipapangita ang imong tinuod nga anak nga libat? Dili na, Digoy. Unsa? May lain kong sikreto nga isulti nimo.
Unsa man ka na, sir? Patay na ang akong anak, babae. Unsa, sir? May lain kong gipapangita niya, kawas nimo. Oga, O siya'y nakakita kayo sa imong anak, sir? Nga ba? nakita na ang pamilya siya yung inahan. Pero, patay na ang akong anak. Mao nga magpabilin nga akong anak si Layla samtang buhi pa ko. Nga no di ay, sir. Kung mamatay ka, dili na din mo si anak. Dinhin na lang ko to bang atong istorya, Digoy. Ha? Magkagawas ka na. Yes, sir. Ari na ako. Pasti lang. Hapit ako madisgrasya. Digoy, Ma'am Tri, nagunsa ka di sa kwarto ni Luisito. gisugo ko niya pagpalimpyo sa auto, ma'am. Ngano, may lakaw siya? Wa man. Sige, ma'am. Ako nang limpyohan ng auto. Ayaw na, Digoy. Ngano, ma'am? Luspat ka man. Wa ba ya? Wa ma ba gigutom na tingali ako. Sige, mukha na ako, ma'am. Ha? Ako nang limpyohan ng auto. Ang akong ikumpisal unya ni. Noon sa man tong tawhana. Mura magwa mahimo to. Busit! Dili kihapon mo kontak si Rexon Bimbo. Nakusik-kusik lang siya mong oras pagtawag direksyon, Binos. Di na ni mo tubag ni mo. Dili ni mahimo. Nadawag na kong ginikanan. Nangutana na bahin sa kasal. Di may mong magpundutan din eh. May barog man ka? Asa ka? Sa opisina, trabaho ko ron. Pero malingaw ka dito yung utok ko. Bimbo, anugon ka ay kung dili mahinay ng iyong kasal ni Layla. Mahano ang imong damgo nga mo dumaas ni gusto ni Tito Luisito. Huwag ka na, ang dili ko katugutan, Binos. Makalagot pag yun, Layla. Kitintal kitingali sa salbahe si Rexon. Paluway kag yun. Unsa maging kay tinuod nga sugilanon sa pagkidnap ni Layla. Naaraman din sa sala si Rexon. Rexon, saman ka? Baka mukaon? Dili pa. Mudool ko ha. Ay, magpaatbang lang ko ni mo ha. Unsay gusto nimong mahitabo karon, Layla? Ha? Kung ikaw ang pangutanon, unsay gusto mong mahitabo? Kuan? Wa. Unsa? Unsay wa? Mas gusto man ko nga anilaw na ta din eh. Kitang duha ba? Unsay gibati mo para kang Bimbo? Naluoy, pero Pero, unsa? dili mahimong mamakakunya, di ba? Kinahanglan dili mahinayon ang among kasal kay Kay unsa? naamag ka. Pero tay paragot. Unsa man gyud kisabutan ninyo ni Papa Luisito? Ha? Di man sa kutantong bugo ba? Nga dili na lang yung makasubay sa mga panghitabo. Klaro man, kaduna kay kasabot sa itong pagpundo dinhi. O ang kasabot nimo si Papa Luisito. Kay gilukat kud kunahay ko niya gikan sa mga kidnapper. Kana, kung tinuod nga gikidnap ko. Ha? Hala, Unsay hala? drama na ning maong kidnapping no.
Unsa? Oh. Ha? Ay. Husto. Dili tinuod nga mga kidnapper ang nagkidnap na ako. Tungod kay Unsa? Tungod kay mga buutan na kay itong nagkidnap na ako eh. Labi na itong upaw. Napay pa na excuse me. Ba't tinahulod yung kaayo? Murag mahadlok sila nga masakitan ko. O klaro kaayo nga ang ilang trabaho, maura pagbutang nako dinhi. O gibiyaan ko. Unya, kalit kang miabot. O... Rickson? Ikay napakidnap na ako, no? Ha? Sultihin na lang ko sa tinuod. Kadili piyag ko bugo, ha? Nga dili na lang yung magduda ni mo. Naliman ka? Kalit lang ko kang dito nga. Unya, di na kaganahan mo biyay ni Baya. Ha? Time pa. Magklaruhay na lang kuno tayo, Rexon. Wa na lang kuno tayo, sakituhay pa. O sa bagay tinuod yun yung pagkakidnap na ako. Kisa mag-iutok ini. Ako. Sa to? Ako ang utok ng tanan. Ako'y nagpakidnap ni mo, Layla. Ubos sa pagtugot ni Papa Luisito na mo. Oh? Daan pag ko? Nga inamaw na yung pagkakidnapa? Kaya gipasagdan na lang ko din iso sa bahay. Unya, kumplito pang pagkaon. Unya, kalit lang kang... Pero nga imo man gibuhat? Aron dili mahinayon ang atong mga kasal. Pero nga giamong man ko nimo. Kung gusto ka dili mahinayon ang iyong kasal ni Venus, ikaw na lang unta mibiya ni Venus. Emergency ang mga plano, Layla. Kung mauna, dili tinuod nga gilukat ko ni Papa Luisito. Dili. Sa ato pa, drama lang gining tanang nahitabo. Oo. Okay. May nimo pagkaplano. Pero ang problema karon, mao sila si Bimbong si Venus. Ang pangutana, padawat kami lang nahitabo nato. Bahala na sila. Ang importante nga wa gyud mahinayon ang atong mga kasal. Oh, Bimbo. Dali, so dire. Kumusta naman? May balita na babahin kang Layla ug ni Rickson. Ma'am, tabangi ko. Bimbo. Ngano man? Wa ba gyud katabang ang kapulisan sa pagpangita ni Layla? Luwas na si Layla, ma'am. Mao ba? Ang maayo noon. Tabangi ko. Nahibaw gyud ka. Kung unsa ko kabuang kung masuko ko. Please, tabangi ko nga. Ngamahin na yun gyud ang among kasal ni Layla, tiya. Bimbo, mahimo ba? Nausab na di mo ang dagan sa imong kinabuhi. Lahi ka na nga, Bimbo. Ayaw na itaw balik ang imong kagahapon, ha? Dipindi, tiya. Bimbo, kayo sa bagyo na hitabo, ha? Ibati ko. Nagitraidoran ko direksyon. Unsa? Usa lang kabutang ang gusto kong sutaon. Unsa man, ha? Kung tinuod ba yun, nagikidnap si Layla. Aha. Kung mahitabong dili tinuod, nagikidnap si Layla. Makailan sila kung si kinsa o unsa ang tinuod ni Bimbo. Bimbo. Pero, Rickson, wa ba ka mahadlok ni Bimbo, ha? Wa na ko igikadlukan karon, Layla. Ha? Sa ato pa, isog na day ka karon. Dili lang ko gusto nga masayop ko sa akong desisyon. Ug ang pagpakasal ni Venus, usa ka dakong sayop. Pero, mudawat ka si Venus nga biyaan na gyud mo siya. Oh, kinahanglan mo dawat siya. Sayunan man lang kas bation ni Venus. Oh, Venus, niya ka. Makigsulti ko ni Tito Luisito, tita. Venus, may pahuway pa siya og dili siya mahimong tugawon. Kinahanglang mahibaw ko sa tinuod. Nakaila ko ni Tito, tita. Dili na siya mohonong kung dili masulbad ang usa ka problema. Og nahibaw ko. Nga doon naging panghitabo nila ni Rexon og Layla. Nga si Tito Luisito rang hibaw. Dili ka mahimong musaka, Venus. Musaka ko. Oh,
Para! Para ngiw-ngiw nga sabaan. Stop! Pahawa niya, ha, tiguang! Makita ni mo karon nga akong pagkatiguang Venus kung dili ka pato. Ayaw ko kadlok ka, oy! Ayaw ko kadlok ka, ha, tiguang! Pahawa niya! At diya ka lang gutom. Kung di ka gustong makutan. Oy, sa? Kabastos pa niyo, tiguang nga ka! Kuuton ko ni. Si Kuton! Bahala ka. Basta pasidan ang kang daan. Budabang ka gani aning supa, makautan tagyod ka. Unsa man mo? Wala ba tarong dagan ang iyong utok, ha? Tita, kinahanglan magkasulti mi ni Ratson kung dili mo gustong himuon ako imperno ang iyong kinabuhi. Venus, kalma lang. Bitaw. Ginawa sa ginawa. Ginawa aron dili ka mamatay. Pwesta bangi lagi ko ninyo nga magkasulti mi si Ratson. Dili di ko mubiya din, eh. Kung dili ko niyo tabangan. Digoy, punta ka na lang si Rexon. Ingnangan niya si Venus. Okay. Sige. Suwayan lang ako. Ako nang kuhaw na kong cellphone, ha? Ako pang gi-char. Luoy man sab si Venus, di ba? Mas makaluluoy siya kung maminyo mi. Unya, kuwang ko gana. Pero, atay ko ni Venus ba? Kana ang pangandaman mo, Layla. Ha? Hinaya ka nagsulti ni Bimbo nga, in love ka na ako. Musa, ipakita na lang nga, in love ka na ako. O ikaw, kinalamulikay lagi ka na ako. Oh. Kinala ako jimugukod ni mo. Kay, Kayon sa? ari na nakuhan kang tanang kasuko ni Bimbo ni Venus. Oh. Ang kuno ni mo ang tanan nga kasuko nila? Oh. Mas okay kun ako rin nakaingon nga dili na ko magpakasal kang Bimbo. Pero ikaw, sure ka nga dili ka magpakasal ni Venus? Dili na lagi. Sigpalik ka na eh. Sa di lang good. Ako lang klaro ba nga part gid si mo desisyon. Unya, unsa naman sa'yo may imutubag ni Bimbo kung mangutana siya kung nga nung na-inlove ka na ko? Kuan. Ako siya nun nga ambot. Basta kay, kalit lang kong gigwapuhan ni mo. Oh. Unya, na-inlove ko ni mo kay imo dyan kong gipangita. O nga ikaw nga akong hero. Ikaw, unsaon sa nimo sa pagbalibad si Venus, nga diligid mahinay ninyong kasal. Ako siya sultihan nga in love sa kunimo. Ha? Di lagi na mahimo, oy? Unsay dili mahimo? Dili mahimo nga parehas tang in love sa usag-usa. Dili gid na mahimo, Rickson. Kinalang ako lang in love nimo kaayo. Oh. Layla. Kay kung mo-apil ka in love na ako. Klaro kay pasakitan ka ni Venus ug Bimbo. Unya ikaw, nagtuo ka nga, dili ka pasakitan ni Bimbo? Dili mahimo parehas tag desisyon. Kay mainsulto silang maayo. Masakitan silang maayo. Unya, unsa may akong buhaton? Kon, ay lang una pagkigbuwag ni Venus. Oh, unsa? Ilaron gyapon ako si Venus? Kon, kanang... basta, dili mahimo musulti ka nila. In love ka na ako. Di na mo pwedeng barugan. Ako nalang magdrama. Ay nalang pag-apil-apil diha. Layla, bisan pa og dili pa ko musulti nga in love ko nimo. Magduda gid sila sa kausaban sa imong hunahuna. Basag di nila na sila maglibog na ako. Basta ikaw, kalma lang ka. Kinala ako lang mo gawas kasadaan. Focus lang una tas ako pagka-in love ni mo, uy. Ako lang gud ni sunda. Dili ko gusto magkaaway mo si Bimbo tungod na ako. Unya, saan man ako pagbuwag sa Venus? Buwag? Ako maabot na panahon na. In love ka sa laing babae. Unsa? Kinsam-sam bayana? Ingnas Laura. O di bas Nora. O in love kang Laura. Kinsam ng Laura? Amo na silingang pangag. Pagtarong ko, Layla. Ang kapuyaan ni Hindi na ko ganahan mag-inartista pa, eh. Gusto ko kalinaw nga panagbuwag. Eh, kung gusto kag linaw nga panagbuwag, pasag di una ko nga may unang mo palayo ni Bimbo. Kinala, ari una sila masuko na ako. Magkontrabida lang una ko. Kasabot? Ha? Uy. Kasi nanawag. Nanawag si Luy Digoy. Hello?
Noy Digoy? Rason, pauli na. Venus? Dili ko mo biya diri sa inyo. Kung dili ka mo pauli diri. Venus? Unsa mo ginahitabo? Unsa man ni kabuang ang gisulti ni Layla? Venus, sorry. Say sorry. Dili na mahinayon ang atong kasal. Unsa? Ganong dili man. Rexon, ayaw bigyan kong kuminsahig sama ini ha. Dili mahimo nga dili man yun ang atong kasal. Antam ng tanan. Ayaw intaon kong pagkauhawi. Pero maulan ni ang husto na tumbuhaton. Mahimo kong unfair nimo kung dili ka mahibaw sa tinuod. Kay nga no, unsa man ang tinuod? Rexon? Ang tinuod kay unsa? Isulti na. Ayun akong dugay-dugaya pa. ang tinuod. Unsa tinuod, Rexon? Sulti na. Ang tinuod, in love ko ni Layla. Unsa? No! Dili na tinuod mo kisulti, Rexon. Sorry, Venus. Sorry. Pero maunay tinuod. Ugwa ni na ko tuyo ah. Dili din ako madawat, Rexon. Kita ang kasunod. Ang hilagari ka may love na ko. I'm sorry, Venus. Bye. Gahiyaan ni mag-uwi. Ano nang-upya magkarason? Nga nung mama ito girason ni mo ni Venus? Musulti na kita ni Bimbo. Unya, ang mulabas. Magkita duha dyan milikay sa itong mga kasal. Ano mong kaway? Imo lang ang gibutang sa peligro imong kaugalingan ay. Nga nung sa tanang mahimong irason, gikopya man imo nga akong rason nga in love ko nimo. Ayaw pagbuot. Oh, naara na nila. Kung gubto nilag maayo ang atong kinabuhi. Magubot ko rin ka mong kinabuhi siya. Kung mamatud-an na kung giilad ng direksyon. Bimbo, kalma lang. Una-una nga suod mong higala si Rexon. Masakit siya. Sakit kung iban ka sa labing suod mong higala siya. Pero kita yun. Nahibaw ko. Pero dili mahimong magpaturagas ka. Ayaw kalimot ka suod ni Sir Luisito si Rexon. Giisip usab niya kining anak. Pero sakit na naon. Nga na-in-love niya si Layla siya. Unsa? Babae magyugat siya. Nga nung miangkom ng si Layla na ko. Nga di na siya magpakasal ako kay in love siya ni Rexon. Kada ang nakapalibog na ko, Bimbo. Nga nung nahitabo man nga ikaw man ang pamanhuno ni Layla. Mo na ang gusto na kong tukion siya. So, namiligro di ang imong kahigayunan nga mao'y mo kontrol sa negosyo ni Sir Luisito kung dili mahinayon ang iyong kasal ni Layla. Maugi ka na ang mahitabo siya. Okay. Tabangan ta ka. Sige siya. Unsa man ang gusto nimo ako buhaton? Gusto ko mahibaw sa ubang posibleng mga properties pa nila ni Tito Luisito. Mga bahay ba nga ilang gipanag-iya dito sa South? Okay. So ayan ako pangutana ang sekretarya. Salamat siya. Pero palihog lang. Ato lang ni sekreto. Okay, Bimbo. Tubig nimo. Anong kay tingog-tingog diha? Wabay ko maanad nga, hilumon ka, Layla. Walang. Nabalaka lang ko. Dili ka nga mabalaka. Kay dili na nimo kinaiya. Abi na kung wa kay gikadlukan. Di man kakasabot sultihan, oy. Di lagi ko gusto mag-away mas Bimbo. Wa na tay mahimo kung magkaaway man mi. Pero, migo mong good mo. Unya, suod pa gyud kaayo. Ay na nagunaw na ay. Di pa bitaw mamauli. Ha? Magpundo pa gyud tagdugay dinhi. Oh. Likayan lang una nato ang pag-atubang nila. Dili na mahimo, oy. Mahimo na. Ato lang unang palurangon ang ilang kalagot o kalibog karon. Mulurang pa ka
gani kung dili nato atong bangon. Ay, milabad naman nun akong unsaon ni na ako pag-acting, oy. Layla, in love ka na ako. Igbalik. Kana lang ang ibutang sa imong huna-huna. Unya, kay misulti man sa kang in love ka na ako. Ang resulta, uyab na ta. Aw, mao gid na. Uyab na ta. Na, mura. Unsay mura? Unsa pa man di mo huna-huna ning atong gipanulti, ha? Unsa makay huna-huna nila karon ni Venus ug Bimbo? Oh, magtuogit silang uyab na ta. Mauna. Busa, barugan lang nato nga in love ta sa usag-usa. Pero ako ramang ko in love ni mo. Aw, huna-hunaan na lang nga in love sa kay ko nimo, Layla. Ha? Mga ka-DJ, din hilang sa takotob, no? O gibati ko kamo sa pagpamati sa ubantang sugilanon. Layla Libat. O salamat kayo, no, mga ka-DJ, mga ka-listeners, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.